Di tawag pa sa pag-alagad, sa tiyon ay nga pag-alad. O kadaghan sa anihunon, pagkanihit sa mga ngani karon. Ata ganun ta kita sa Ginoo, o daghang mamo noo. Sa ngalan sa mahanog sa nakog sa Espiritu Santo, ang Ginoong manaka ninyo. Karong adlaw ang tibuok simbahan sa tibuok kalibutan nagsaulog sa solemnidad sa kapistahan sa Corpus Christi. Ang balaang lawas dugo ni Kristo. Din gipahinumduman kita sa tuang pagkakita, pagkabinunyagan o pagkasumusunod sa itong Ginoo. Yatil ato sa itong mga pagampo ang mga tao nga mihang niyo sa tuang mga pangamuyo. O barumahin mo kita na ngayon sa pagsaulog niya ng misteryo sa itong kaluwasan at itong karunginunduman ng atong mga salamat. Kaloy ka. Sa Dios nga makagagahong sa tanan ug pasaluon ang atong mga sala dadunon ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Himaya sa Dios didto sa langit. Kahit sa iyang mga tao binhi sa yuta, Ginoong Diyos langit nung hari, Diyos samahan makagagahong sa tanan. Nagasimba kami kanimo, nagapasalamat kami kanimo. Nagadahi kami kanimo tungod sa imo himaya. Maya sa Dios dito sa langit. Ang Yeso Kristo, bugtong anak sa Amahan. Ginoong Diyos, Kordero sa Diyos. Ikaw nagawagtang sa sala sa kalibutan, kaloy kami. Ikaw nagalingkod sa tuong samahan, dawatang among pangamuyo. Maya sa Dios dito sa langit. Ikaw lamang ang santo, ikaw lamang ang Ginoo.
Ikaw lamang ang labing halang doon, O Jesu Kristo. Bansa Espiritu Santo, ya sa himaya sa Diyos nga Amahan. Amen. Maya sa Diyos ito sa langit. Magampo kita, O Jesucristo, nagbilin ikaw kanamo o gandumanan sa imong pagpasakit din hinining katingalahang sakramento. Itugot na nga muyo kami na simbaho na mo ang santos ng mga misteryos imong lawas o dugo. Sa ingon nga madawat na mo kanunay ang bunga sa imong pagtanubos. Kay kabuhi o gahari o bansamahan o sa Espiritu Santo, Diyos ang tuod sa kahangturan. Pagbasa gikan sa basahon sa Exodo. Busa giadto ni Moises ang katawhan o gisugilan sa kanan nga gisugo sa Hinoo. Ang tibuok Israel nagdungan pagtubag. Buhaton namo ang tanan nga gisulti sa Ginoo. Gisulat ni Moises ang tanan nga gisugo sa Ginoo. Unya sayo kaayo sa buntag sa pagkasunod adlaw. Nagtukod siya halaran sa tiilan sa bukid. O nagbutang siya napulog duha kabako na hanumanan alang sa napulog duha kabanay sa Israel. Unya nagsugo siya mga batanong lalaki aron paghimog mga halat na sunugon o pag-ihaw o turong baka aron ihalad ngadto sa Ginoo alang sa usa ka halat na panagkiusa. Unya, gikuha ni Moises ang katunga sa dugo o gisulod sa mga dilang. Ang katunga gisablik niya sa halaran. Unya, gikuha niya ang basahon sa kasabutan o gikusok niya kinipagbasa ngadto sa katawhan o sila miingon. Tubanon namo ang tanang gisugo sa Ginoo o sundon namo siya. Unya, gikuha ni Moises ang dugo na diha sa mga dilang o gisabig sa katawhan, siya miingon. Mao kini ang dugo na nagligon sa kasabutan na gihimo sa Ginoo, uban kaninyo sa paghatag niya ni ining tanang mga sugo. Ang pulong sa Ginoo. Imnon ko ang kupa sa kaluwasan, ug sang piton ko ang ngalan sa Ginoo. Imnon ko ang kupa sa kaluwasan, ug sang piton ko ang ngalan sa Ginoo. Unsan ko pagbalos sa Ginoo sa tanan nga mga kayuhan nga iyang nahimo kanako. Imnon ko ang kupa sa kaluwasan, pagsangpitin ko ang alam sa Ginoo. Imnon ko ang kupa sa kaluwasan, pagsangpitin ko ang alam sa Ginoo. Bilihon sa mga mata sa Ginoo ang
kamatayon sayang matinumanon ng mga sulugoon. Ako'y mong sulugoon ng anak sa imong ulipong babae. Inong ilugpi ang akong mga talikala. Kanimo akong ialad ang sakripisyo sa pasalamat. Ugsang piton ko ang alam sa Ginoo. Tumanon ko ang akong panaad ngadto sa Ginoo. Diya sa tubangan, sa tibok niyang lungsong. Inon ko ang kupa sa kaluwasan. O sang piton ko ang ngalan sa Ginoo. Basa gikan sa sulat sa San Pablo adto sa mga Hebreo. Aban miabot na si Kristo ingon nga pangulong pari sa mga maayong butang ania na din. Mas halandon ug mas simpit ang tunga nga iyang alagad kay dili ini ginuhat sa mga tao. Sa ato pa dili tipik ni ini kalibutan. Sa pag-adto ni Kristo sa tunga sa pagsulot sa makausa ug alang sa tanan ngadto sa labing balaan nga dapit. Wala siya magdala sa dugo sa mga kanto sa mga nating baka aron ihalad, kundi gidala niya ang iyang kagalingong dugo sa ug nagkakapot alang kanato sa kaluwasan nga walay katapusan. Ang dugo sa mga kanding ug turo nga baka ug ang abo sa tinunog nga nating baka sablig nga to sa mga tao nga dili hindo tumala sa sermonyo. Ug naghindo kini kanila pinaagi sa pagugas sa gahugaw gawgawan nila tumala sa sermonyo. Sanglit nimo og kini unsa pa kadakong pinaagi sa walay katapusan espiritu ihalad niya ang iyang kaugalingon ingon nga hingpit naghihalad niya ito sa Diyos. Ang iyang dugo mao'y maghindo sa atong mga konsensya sa walay kapuslanang buha aron mag-alaga kita. Ang Ginoo mana kaninyo. Maanaw sa paninyo. Pagbasa gikan sa Santos ng Ebanghelyo sumala ni San Marcos. Imayaw nikaw, O Ginoo. Sa unang adlaw sa pangilin sa paan nga walay patubo, ang adlaw nga mao'y ihaw sa mga karniro nga kanunin sa ulog sa pangilin sa pagsaylo. Ang mga tinunaan ng utana kang Isos, asa mo man kami padtua, aron andamo namo ang panihapon. O gisugo ni Isos ang duha kanila o gingnan. Pangatlo ka mo sa syudad, o sa katawang naglukdog o sa katatyaw nga tubig mutagbo kaninyo. Puyo ka mo kaniya nga to sa balay ng iyang atuan, o gingna ang tagiya sa balay. Ang magtutudlo nagingon, hain ang kwarto alang kanako, diin ako makisalo sa akong mga tinunaan sa pangilin
sa Pasko. Unya tultulan kamo niya sa usa ka dakong kwarto sa itaas nga sangkap sa galamiton ug inandam na. Andaman ninyo dito ang atong pagkaon. Ug miadto ang mga tinunaan sa sudad ug ilang nakaplagan ang tanan sumala sa gingon ni Jesus. Dito giandam nila ang panihapon. Samtang nangaon sila mikuha si Jesus sa pan, nagpasalamat ug gipikas-pikas niya kini ug gihatag ngadto sa iyang mga tinunaan. Kan-an ninyo kini, ningon siya. Kini mao ang akong lawas. Unya gikuha niya ang kupa, gipasalamatan ang Dios ug gitunol kanila. Ug silang tanan ang inom nini, miingon si Jesus. Kini mao ang akong dugo. Nga giula alang sa daghan ang dugo nga naglikon sa kasabutan sa Dios. Ug sultihan ko kamo. Nga dili nagayod ako mo sa pag-inom nining bino hangtod sa adlaw nga muinom ako sa bagong bino dito sa gingharian sa Dios. Unya nagawit sila ug sa kabagong awit pagdayeg sa Dios. Og nangadto sa bungtod sa mga olibo. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Mga igsoon ni Kristo maayong buntag sa tanan. Ang tibok simbahan karong adlawa nagmaya og nagsaulog tungod sa kapistahan, solemnidad sa Corpus et Sanguinis Christi, ang lawas ug dugo ni Kristo, na Corpus Christi Sunday. Diin gipahinumduman kitang tanan isip mga binunyagan niining pipila ka mga kamatuoran nga angay natong pamalanduman. Una, nga ang Corpus Christi nga kapistahan nagpahinumdum kanato sa tuang pagka simbahan. Ang Corpus Christi, ang lawas ni Kristo, mao ang simbahan, ang katauhan sa Dios. Mabitaw nga kung makahinumdo mo sa dihang si Kristo miingon nga gubuon ko kining templo o sulod sa tulo ka adlaw tukuron ko kini pagbalik. Wa ni siya magpasabot nga gubuon niya ang templo dito sa Jerusalem kundili ang iyang lawas mo iyang gitugyan, gihatag o nagpalansang sa cross o human sa tulukadlaw na banhaw. So lakto yung pagkasunti mga igsoon, ang Corpus et Sanguinis Christi, ang lawas ni Kristo, mao ang simbahan. Unya sa pagtulunan sa tuang simbahan, ang simbahan, mao ang katauhan sa Dios. So dili ng building lamang, dili ng mga leader sa tuang simbahan, kundili ang katauhan. Mo bitaw nga naatay gitawag karon nga ang gagmayng simbahan, gagmayng Kristohanong katilingban sa mga baryo nganuman kay ang tanang katauhan as long as binunyagan sakop sa usa ka simbahan. Nan mangutan nata ngano man di ay ug ang Corpus Christi mao ang katauhan sa Dios, unsa may atong obligasyon, unsa may atong katungdanan? Mao ni ang hagit nato karon. Kung ang lawas ni Kristo nga mao ang katauhan sa Dios, nga mao kita, magkinahanglan kita o maghupot o kinaiya na susama sa iyaha. Bisan pag nagkadaiya nga ato ang kinaiya, bisan pag nagkalinlain nga ato ang pagpangalagad, bisan pag nagkalinlain nga ato ang tawag, pero usara ang ato ang gialagaran. Usara kasimbahan ang ato ang gipuy-an. Og usara kapag tuo ang atong gituuhan. Muna nga gihagit kita sa Ginoo nga magkahiusa, magtinabangay ug maghinigog maay. Matud pa ni San Pablo, sulat niya ngadto sa taga Corinto kapitulo 12, bersikulo 12 ngadto sa 31, nagingon, kun kita usa kalawas ni Kristo, angay kita nga maghigog maay, magtinabangay ug magtan-aw sa kaayuhan sa usag-usa. Diha sa lawas ni Kristo, ang kalipay sa usa, kalipay sa tanan. Ang kasakit sa usa, kasakit sa tanan. Latod niya pagkasulti, mauni ang theology of the body. Ang sakit sa kumajingking, sakit sa tibok lawas. Subot o sabot, naa ang pagpakabana, naa ang pagsinabtanay, naa ang paghinigugmaay. Kung iunaan niya ang usa kasimbahan, mga igsoon, magpangutan-on na ito atong kaugalingon.
ako isip membro sa usa ka simbahan. Nakatampo ba ko alang sa kaayuhan sa kinatibukan? Basin ba o sa ako ang pagkamembro sa usa ka grupo sa usa ka simbahan? Ako mo'y hinungdan nga mabungkag ang mga sakop niini. Kay kung tinuod ang membro sa simbahan, tinuod ang sakop sa Corpus et Sanguinis Christi, maghatag kag kaayuhan sa katilingban. So usa na kanindot nga mga pamalandungan nato ba? Ang ako bang kinabuhi naghatag ba kaayuhan sa uban? Di ba ko mo'y hinungdan nga dunay panagbingkil, panag-away, panaglalis o mabungkag ang usa ka grupo? Ikaduha, ang Corpus et Sanguinis Christi, ang Body of Christ, ang lawas ni Kristo, mao ang Santos nga Eucharistia nga ato ang gikalawat sulod sa Santos nga Misa. Sa ato ang Ebanghelyo karon sumala ni San Marcos, nagsaysay kini mahitungod sa katapusang panihapon ni Kristo uban sa iyang mga tinun-an. Ug sa dihang nanihapon sila, mikuha si Kristo og pan, iyang gipikas-pikas ug gihatag ngadto sa iyang mga tinun-an ug mingon, "Kan-an ninyo kini? Kini ang akong lawas." Nya mikuha siya sa kalis, ipainom niya ang iyang mga tinun-an ug mingon, "Panginom kamo nga tanan, kini ang akong dugo." Unya gibuhat kini ni Kristo aron handumon kining maong paghalat sa iyang kaugalingon alang sa iyang mga tinun-an. Ug ang Santos nga Eucharistia matod pa sa katekismo sa tuang simbahang Katoliko, "It is a commemoration of the Lord's Last Supper." Mao niya ato ang paghandom sa katapusang panihapon ni Kristo uban sa mga tinun-an, diin gipikas-pikas ang pan o gihatag sa iyang mga tinun-an. Sulakoy nga pagasulti sa tuang pagsimba, sa tuang pag-apil nining Santos nga Misa, kinahanglan nga mga lawat ha. Nga numan, kay kung di ta mga lawat inigsimba nato, mura ratag na nabo unya wa mo kaon. Diba? Unya nay mo ingon nga, "Usa man pader?" Nga naamay nag-ingon ako nga di pwede nga mukalawat kung nakaundang, makaputol o simba sa usa ka duminguhan. Di ka pwede mukalawat kung nakapanggimo, nakapangchismis, nakapanglibak, usa pa na diya. Kinsa may nagtudlo ni Joanna. So naarabay mga tao nga ingon na, "Pader, ganong may simba man na siya pader?" Nga wa pa man na sila makasal. So mga ison, usahay mas istrikto pa ta sa Ginoo. Na gani nakausa nga nakabantay ko nga nagpakalawat ko, unya nay mi kalawat nga nakaslibless, gikuhit jud sa dito sa luyo, "Huy, adto kalawat nga naslibless ta ka." So unsa nga pagtulun-an ang atoang gisunod? Usahay mas istrikto pa ta sa Ginoo nga bisag gamay nga sala, pugna na nato Ginoo nang atong kaugalingon sa pagduol sa Ginoo. Mga igsoon, ang Santos nga Eucharistia, ang lawas o dugo ni Kristo nga tuang gikalawat, maghatag ka na to o dugang kahigayunan alang sa kabaguhan sa kaugalingon. Muna nga kung the more nga makasala ka, the more unta ka nga muduol sa Ginoo. The more nga nakasala ka, the more unta ka nga mukalawat niya, kay maunay maghatag na to o dugang kadasig sa pagbaguo sa kaugalingon. Sayang ang ato ang pagsimba kung di tamo dawat ni Kristo. Sayang ang ato ang pagampo, pagrosaryo, pagsigig nubina kung di tamo simba ug mukalawat niya. So ang Santos ng Eucharistia nagpahinumdom nato nga atong dawaton kanunay ang Ginoo. Mingon si Kristo, "Kan-an ninyo kini, panginom kamo nga tanan. Himoa kini ninyo sa akong handumanan." Ikatulo katapusan mga igsoon, ang Corpus et Sanguinis Christi dili lamang usa ka kanang usa ka kamatuoran nga nagpainumdum nato nga usa ta ka simbahan, dili lamang usa ka simbahan nga nagkalawat ni Kristo, kundi ang Corpus Christi nagpainumdum mismo nga si Kristo maoy atong sentro sa atong kinabuhi. Ang tibuok simbahan karon nagsaulog nining maong kapistahan, kini nagpahinumdom nga wa tay laing mga kalihukan, labi na sa mga relihiyoso nga mga kalihukan nga dili magpunting kanunay ngadto sa Dios. Kung naa man gani tay mga
organisasyon nga naa sa simbahan nga dili magdala kanato paiduol sa Ginoo, kanang maong grupo base no dili si Kristo maoy sentro. Naay daghang religious organizations sa tuang simbahan nga maoray function kung magpista, maoray higitan kung magnubina na, pero sa tibuok tuig di. Ang ato ang diocese karon naghinay-hinay sa pag-implement, next year implement na inig resupling, inig pinalhinay sa mga pari kining kaning diocesan pastoral trust sa ato ang diocese nga mao ang basic ecclesial community nga kinahanglan nga ang tanang mga membro sa mga organizations, mga mandated nga mga religious organization, kinahanglan nga aktibo sa matag cluster. Kaya kung di gani na siya aktibo sa cluster, posible nga maoy ground nga dili siya pwede nga maapil sa mga religious organizations. So mga ison, nagpahinumdum ni nato ba nga sa tanan natong gibuhat, wa untay laing sentro kundili ang Ginoo. Kay siya man mao nga tuang tumong og tuyo, ang iyahang lawas og dugo moy maghatag kanato og kagayunan sa pagpahiduol kaniya og sa pagtabuot sa walay katapusang himaya dito sa gingharian sa langit. Hinaot pauntar. Palihog manindog atong ipadayag ang atong pagtuo. Kitang tanan, nagatuo kami sa usa ka Dios ang amahan nga makagagahom sa tanan. Magbubuhat sa langit og sa yuta, og sa tanang mga makita og dili makita. Nagatuo kami sa usa ka Ginoo, si Jesucristo ang bugtong anak sa Dios. Gianak sa amahan sa wala pay katuigan. Dios gikan sa Dios, kahayag gikan sa kahayag. Matuod nga Dios gikan sa Dios matuod. Gianak dili binuhat sa kinaiya sa amahan. Pinaagi ka niya ng himo ang tanan. Tungod ka na itong mga tao galang sa itong kaluwasan. May ganaog siya gikan sa langit, sa lalang sa Espiritu Santo. Nahimo siya may lawas gikan ni Maria nga ulay ng himong tao. Tungod ka na itong bilang siya sa krus sa subo ni Poncio Pilato. Nagantos siya na matay ang bilubong. Tutulungan na ito na siya ang matungan ng kasulatan. Misaka siya sa langit na naglingkod sa tuwo sa mahal. Mubalik siya kami mayaon at paghukom sa mga buhi sa mga minatay. Huwag ang iyang iharian, walay katapusan. Nagatuo kami sa Espiritu Santo, ang Ginoo nga maghatag sa kinabuhi. Nagagikan siya sa manok sanak, dungan sa manok sanak, isigba siya ang himayaw, misulsi pinagi sa mga propeta. Nagatuo kami sa usa, santos, katutubog, ang pusturito ng simbahan. Nagailan kami sa kabunya, galang sa kasailuan sa mga sala. Nagapabot kami sa pagbanhaw sa mga minatay. Huwag sa kinabuhi, sumabot ang kalimutan. Amen. Magampo kita nga ito sa Dios nga mihatag ka na ito sa iyang bugtong anak nga itong matuod og buhing pan. Mutuaw kita, amahan dungga kami. Amahan dungga kami. Nga ang katawhan sa Dios na nag-ambit sa usang pan, magkahiusa diha sa pagtuo, sa buhat o sa kaluoy. Magampo kita sa Ginoo. Amahan dungga kami. Nga ang tanang Kristohanon sa tibuok kalibutan, magkahiusa diha kang Kristo, pinaagi sa santos nga Eukaristiya. Magampo kita sa Ginoo. Amahan dungga kami. Nga ang tanang niambit niining Eukaristikanhong kasaulugan, mga tungdanan sa mga kabus, o sa mga huyang sa kapilingban, sa mga gisakit, o sa may mga balatian, magampo kita sa Ginoo. Amahan dungga kami. Nga ang tanang kauban nato sa pagpangaon matag-adlaw, atong hatagag panahon, o pagkitaag interes alang sa usag-usa, magampo kita sa Ginoo. Amahan dungga kami. Nga imuntang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo, nga ang halangdong tiyupilo kamumot, mabayaw na nga to sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Amahan dungga kami. Nga sa mga nangamatay karong adlawa, ang santos nga Eukaristiya nga ilang gidawat dinhi sa kalibutan, mahimong pasalig sa ilang umaabot nga kabanhawan, diha sa himaya, magampo kita sa Ginoo. Amahan dungga kami. O Ginoo, tabangi kami sa pagpangayo, unsay makapaymuot kanimo, o gihatag kanamo ang among mga gihangyo.
pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Mangigsoon magampo kita aron kini nga ako ginyong sakripisyo. Dawaton ta sa Dios nga mahan makagagahong sa kanan. Dawaton ta sa Ginoong sakripisyo gikan sa inyong mga kamot aron sa pagdaog pagimaya siya ngalan alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok nga santos nga simbahan. O Ginoo, yatag sa imong simbahan ang mga gasa sa kay usaw kalinaw nga sa katingalahang pagi mo gipasabot ubo sa bayhon nining mga gasa nga gialat kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo mana kaninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoo na atong Diyos. Santos nga mahan Dios nga tunay nga kagagahom sa tanan nga matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay sa tanang dapit. Kay mong gibut-an nga ang kaluwasan sa mga tawo malalang diha sa kahoy sa krus nga siya mao ang matuod ug tunay nga pari nga nagtukod nining sakripisyo nga walay katapusan. Gihalad niya ang iyang kaugalingon nga biktima alang sa mong kaluwasan ug gitudloan kami niya pagbuhat nining halad alang sa iyang handumanan. Aron sa pagkaon namo sa iyang lawas nagihatag niya kanamo kami mabaskog. Ug sa pag-inom namo sa iyang dugo nga giulan niya alang kanamo kami mahugasan ug mahimlo. Ubusawan sa mga anghel mga santo sa langit nagasangyaw kami sa imong himaya duyog silang walay hunong nga pag-awit.
Kalihok manindan. Naganto kita. Ginoo, Ginoo, na matugod kami sa kanunay katalmulo sa inyong taga-Diyos, nag-ilarawanan sa mga tagalawak, karam sa inyong bulilong lawas o dugo, kiniyamang itangayo, pinagyo ni Kristo among Ginoo. Amen. Sa Miguel Arcangel. Palangat di kami. Palangat ng lingkod alang sa mga paibalo. Unang paibalo, kapag-alala, Pugos, Dunga, nito sa mga GKK coordinators o PFP sa may alas 12 tanas. Alang sa atong puti sa home. Ikaduha, tuwang bihuti sa Sagrado Corazon de Jesus, ang nabala, magsugod na, huwag to lang bang panuldi. Ang kapistahan, karong naabot, Hunyo 7. First Bible of the night. At ang kapistahan, sa maaaring nakasingkasing na Maria sa Hunyo 8. Abangay, prosesyon sa Hunyo 7, Bernas, sa mga alas 4, inudya sa kaabuan. Isinagayan ang misa sa alasay sa bintag. Laan po ba? Among ipagbala, adunay basic orientation seminar on mercy sa mga kabatanunan karong Hunyo 8 sa may alas 8 sa buntag dito sa bahan sa Barangay Swain sa Iloan Hill. You have ang mga kabatanunan sa pagtambong. Please talk to the PYM and the Divine Mercy Coordinators in every barangay. Daghang salamat. Panahog ng mundo. Ang Ginoo mana kaninyo. Ug manalangin kaninyo ang Diyos nga makagagahom sa tanan ng Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Nahalad ng Santos nga Misa, dadto na to ang gugma ug kalinaw ni Kristo. Salamat sa Diyos. Pagibuntag sa tanan.